Naluto nagang kuan guys, bukayo. Ang gamira ba ni? Wow. Lamig panis. Kuan. Kuan. Kung data. May siya ipalaman o kanang kuan, slice bread. Madyong bunta guys, ako na po ni si Jinverse. Okay na ko guys, kaloy sa Ginoo. Madyo nagpamatis ka na ang lawas, naligo na ko ka ng sadyo. Diyan manglakaw mi karon guys, mamalit mi ka ng kuan karon guys, buwak kaya mangihat dito sa kanang interior kay schedule naman karon sa kanang amuang barangay kay gibay schedule Manila kay bawal man magdungan-dungan tanan. Diyan karon 30 mo schedule namo dani sa kanang konsolasyon. Pasalamat ko sa Ginoo kay gaana kadjog ka nang ang pamati. Kay gapon sakit naman tong ang murag luoy pa nga ang ubas gahapon. Diyan kani karon kay kuha na okay na. Diyan manglakaw sa mi guys, diyan makita-kita ra ta unja. Pagpila nang ingana day? Kami 50, kani 100. Ano na lang kanay puti. Asa dapit ano ma? Kaning tag 50. Kita na tanan Kailan ba kabuk 5? Si Koan, ante, mama nila Tipa lang. Si papa nila ni Jennifer. Papa ni Eric. Ug sila lola lolo. Lima si papa. Si kato di ang dakong to. Kalolo Victorio. Apil ta Victoria to sa? Oh. 5. Oh. Unom. Ikaw nung papa. Unom dahin natag 50. Isa nga kaning dako. 100 di dai. 100. Hi guys. Hey guys. Dana miss fun guys. Interior. Amo sa nang ipanghatod ning buwak. Tira. Uy, saboy ni nangatulog. Saba mo. Buntag para ba? Dili na. Dong ikaw may taas dong idikit ra na sa kabulak sa likod dong. Ikabot. Ha? Idikit dito ba? Idikit sa. Ay, kaya grabe yung sarili kayo. Gitod pag maadyo. Ano ra? May pista di ako. Pista mo god. Happy pista diha pa. Pista mo god nila ron sa mga kuan, antay. Wa si Lolo din, nagtari pa to. Wa to di aron nagtari pa. Aron ko no nagtari pa kuno ijang lolo. Ta sila tanan sa langit. Yung mga panabong niya natabla ba. Kita, naman lagi mo diri. Dito sila nagtiwas og sabong. Pitikin di kang lolo ron, imong gisungog. Yeah, guys, bata pa ni amigo ni Gian, namatay na siya sa kananay dinggi. Kani guys, mao ni ninuno nila na Donal. Arang kami ngaw pa guys, segmenteryo sa Jupaman. Ning sa Jumi kay Inja basig daghanag kanang tawo. Kay naghamanda ni mo balik na pud mig merkado. Kay mamalit mig kuan bikuhonon, magbiko kuno mi. Di naman ko magbinignit kay di man sila mga binignit. Ako ra may mukaon man nabiko ra may ang luto na mukaon pud sila. Kani guys, kuan ni tiyahin ni Junjun. Monig kuan guys, lola ug lolo. Ja tiyuhin. Kuan na ni sila gisagol-sagol, mga kuan na ni bukog na. Igso ni si ni Papa guys. Ito na may kuan guys, merkado. Arang sa Juha pa. Alas City pas buntag. Tugi ka merkado ang iyong ingon SM. Para pud sunod sa uso ba? Itik na bayaron. Social ba? Social. Oh. Diyan na may kuan guys. Merkado. Paano magmais ha? Una na mas giyan. Katugon pa maning bata ah. Kagi katugon pa kagi. Alaway man tanaw nagbitay gud green. Salamat ya. Ay wala po.
Guys, na namin sabay guys nakauli namin. Na malit mi kuhan pilit o kanang kinugay. Kaya magluto kong biko. Ganin palit ko kanang Mickey kay magpansit. Namalit na laman may isa ka buok lubi. Kay uwaw sige pangadyo. 20 ning isa ka buok. Diyan palit ko may isa ka kilong mais. Kay sige yan. Ganahan siya kanang na mais. Isa ka kilo ni tulo ka buok. Diyan palit ko may saging na color green. Bungan day nga ni guys. Ingani nga kana na saging umot ra ba ni siya. Nandiyan maghiwa sa ko sa pangsagol na skuan guys, pansit. Na guys, sama na ko kuan guys hiwa. Maghiwa na lang ako lamas. Hi guys, yan na po ni sa mga kusina. Nagdakdak ko kuan guys ahos. Ano yung pansitin guys? Mickey o karing behon. Cing-cing! Teka! Iyay, na may buwa, bi. But mo gud di mo na buwa. Magbuot na pug ka. But ng tawag sa mga. Naluto na yung pansit, ma? Wala pa yung taon sir, maluto ang pansit. Hapit na. Kaya na guys, luto na gangkwan guys. Bami. Loo diyang nagkudkod, ipaningot dyan taon sa kinudkod. Bawas sa kaniyo niya. Bawas ko kaon. Nahuman rin dyan ni jag kwan guys, kudkod. Diyan mo na nagkwan guys. Agsuna, bahang latikan para sa kanang biko. Gamitin nga asukal, kinugay. Ano guys, nalatik na guys. May nga na nagani kahot guys, ang kanang latik. Pwede na natin i-mix at ato ang kuhan dinungag na pilit. Kuhan rani ka nang naiway katong nailunok kay di mas ganan si dun sigiyan og nailunok nga biko. Atin na ning i-mix guys kay nakuha naman siya nalatik na. Basta yung out na kadyo na. Pwede na i-mix sa kuhan dinungag na pilit. Kaya namang kuyo ba nila nang i-mix bisag di pa kadyo kananay haw taglatik mo nang agilang biko murag lugaw. Uy, kini kanong, be? Wala ang panilasa. Isa man. Mapula-pula. Dami niya mong biko kay puwani kay kuwani kinubay. Lagi kinubeki, mura lagi yuta. Ba't ganon? Ako na bang? Yuta. Umitak kinugay na, sabi ko, fertilizer to, salan. Nung naman kinugay siya, mag-gawit. Yan ang magundang. May sabi kinug-fertilizer. Di ako Utang na dali lang dito. Ay, wala. Ano naman tayo latik, huwag man ko nagkahuas. Nga mo di ay, manguha di ko naglatik. Ito na. Kugmo na po sa aping. Butangan din na ng kugno na. Ay, ilain itong kung ba, dugmo ka. Hindi ko na siya mabutangan latik. Ikaw na. Ay, taro nga, bi, mo pong gidukal-dukal. Kuno kay sayang. Patuyan po siya sandok ka ng tunga, diri, wala man po ko na. Bawasin na, bi. Anak kayo na kaldero na tibutan pero Sayang. kaya ibang balis kaldero. Ingges kayo nagawas-awas. Gamay ra ka. Ako inita. Kan tagan direct lapik. Minsay hilig dihag biko di ara. Ayun. Di ara kang biko. Na guys, na mix na gato ang biko. Pwede na mo kaon. Dali na mo. Dali na mo guys. Luto na gato ang biko. Ngayon na ta. Na guys, ang gato ang biko luto na. Naluto na ang biko guys. Si Junjun na dari siya sa buwan kay gadungag siya sa mais. Tanaw na tag nakaluto na bapod siya sa ijang dinangag nga mais. Ijang dinangag nga mais. Gapili ay buhok. Tambal na kuan, kung palimpyo kuan. Pang Nilapas mga tigulang, pang kuan kuno sa kidney. im na nagsabaw.
Pa siya kuan pa kananay dabong pa ni siya. Lami ni siya kananay bukayuhon. Dabong pa siya kung sa bol pa kanang luwagunon. Mo ni lami ha, kuanon bukayuhon. May badya po ng bukayo, ipalaman o pa ng mga slice bread o pandesal. Ano sabi yung bagol? Bagol. Naghan ang himo ni yung project rum horot yung nagkaon na. Namo ko'y bisita. Sita. Si Presidente Digong. Hindi pa lagi sila sino kay dabong pa. So, sino gunoy? Makasabot ko doon sa ng sino. Masa din na sino? Mulo ni mo kare istorya si sino. Kana ba inangana ni mo muting ang tubig, kanang guwang na siya, kanang guwang na. Kana di na nagawam. Kani dabong pani. Dabong-dabong pa o dabong gyud. Luwagunon ba? Kanang lugitunon sa luwag. Luwagonon. Oh, dali ra kadyo ko nagbunot, 30 minutes. Baka na to. Baka na. Kuskus na lang nato na. Di lagi ni makuskus. Ito nga be, tarong magkuan be, Ikaw matunga. oh. Kami sa baliktad. Tamis, murag na Sprite. Nasa rin nga kurong guys. Diyan na po yung nagkuhan guys, kudkud eh. Hindi uwi na po kinudkud. Lagi ni kanon, pero di lalim mo kudkod guys. Hindi ara katong bukayo hindi ah. Mao ni gupat ka lubi. Ate nang ilono ng lubi. Naluto nagang kuan guys, bukayo. Ang lamera ba ni? Wow. Lamig panis. Saan Kuan. ta kung dayta? Lamera ba ni? Di ka na pakanon. Na guys. Ang lamera ba ni ang bukayo? Butang kuan kanang Dami ni siya ipalaman o kanang kuan, slice bread. okay na nabiwa pa. Hapit na. Kasi ka napakanon dani. Amo ka. Paningot na rap ako. May unggoy dari gatong. Sete Tilaw naman to? makaon sa bukayo. First time pa ni Nada ni magluto og kuan guys, bukayo. Tapos kung leg ya. Nga ni mani. Nga ni bukayo. Sinana di sa kay kinago dito kay ina naman pino. Pero napoy bukay na dagko lagi kanang dagko. Kani pwede man ni nato lingin-linginan. Kani bukayo nga lingin-linginan. Amo na siya. Ayo long. Butol na sa rin. Di pa na siya dikit-dikit nga limot, di paningot na ganit ang tamat. Samukan kay ka pa. Hindi ko nagpakanhanda ni ng bukayo. Bawal na ang kusinera. Ay nako, kusinera. Basig buling nang imo ang itrapon. Saan Be, imo nila ang itrapon? dinampay ni dito. Bawa malaging ano siya. Dito. Sakto na ni, luto na ni. Kaya na yung isa kataw, sumangil ng trapo kay kakanuno na. Na-excited na siya guys. Mukhaan sa ang bukayo. Awa guys. Mo na ang bukayo ang lamia. Lami panis. Injo ang gugma. Mana guys. Mana na guys. Sagang bukayo. Lami. Wajid kagwantag isa Pwede na be? Pwede na. Ansay pwede na? Pwede na yung putagpan. Pwede na mag-asawa gutro? Pula kaysa. Mo na yung giatngan guys. Bukayo. Bye. Putagpan. Luto na guys. Sagatang bukayo. Dali na mo mga unata. Katilaw mo sa lutong bukayo. Bukayo, bukayo. Bukayo. Na guys. Nanilaw na gato ang judge. Diyan ang ipang tilawan nagahangkuan luto. Muna dyan gatong-atong. Sumangil og trapo-trapo kay kakanuno na.
Ganyan, kasama pag may muluto. Salamat, Tandaya. Hindi kita miss ba? Sakto lang dyan tamis. Kay kuan pa ng katamis. Tungkol. Muna lang gatong-hatong guys. Sa wakas, naluto ra dyan tanan guys. Saghanggi. Kikay. Binginitan nas ka na gawas. Diya. Okay na nga ang pamati guys. Daghan kadong salamat sa ka-enjoyang concern. Katong din nang gi-comment sa kanan na YouTube. Daghan kadong salamat kay bawo na mo kinsa mo. Daghan kadong salamat ninyo kay napil ho guys sa ginjuhang paglab na ho. Bisag wa man ganita nagkaila sa kanan personal sa YouTube rata nagkailanay. Daghan kadong salamat kay grabe ginjuhang pag-concern na ho. Nga datos katong nayang gibati, katong nay pagbaksina ho. Diya karon guys, okay na ko. Diya daghan kadong salamat ninyo. Ibaw na mo kanang kinsa mo, di naman na mo na matagsa-tagsa. Basta daghan kadong salamat ninyong tanan. Ganahan ko kanang naidaghan ko kanang buhat-buhaton guys kay kanang panington ko. Gusto ko kanang panington ko baka isahay ra ba dya ko kanang panington. Kay aron manggawas pa ding mga toxic sa ato ang lawas ba. Padsa ko guys kay makatod ko sa kanang silinan. Kay daghan man pud ni, di man pud ni na mo maabot. Medyo na naman makatilaw pud sila sa hangkuan ba. Biko. Pilit-pilit ra ba kay ni nang biko samot sinis Junjun og kapilit. Hagpay. Libat na gani. Diya, papayo. Ako ray tigukad, ikaw ray tighatid. Ikaw. Si Junjun ray maghatid guys, ako ray tigukad. Manas Junjun ukan guys, panghatid. Kay daghan manggudto, di man pud namo tumahurot. Nagyatag lamang pud namo sa kanang silingan ng kanang uban. Katong ni bukayo kay ra man tong daghana. Mangaon ni karon guys. Kay namata na mas giyan, kay si giyan natuog man na kay gikapoy sa ijang bike gahapon. Diyan mo to pangadto na mas menteryo ganiha. Giduka pa, di man ta si mo ban, jang maglik mo pud si jag pitikon kuno si jang lulo. Nga di si jang magpakita. Ngunang napugang si jag sa jugmata kay ni sa juman mignat to ganiha kay arong di madengan sa daghang tukuan bataw. Mga alas 6 pa to dito nami ara namong sa Juha. Kami unang gatikaw-tikaw dito sa kananay minteriyo. Lami ni pare sa kuhok no. Ayaw ko nga ito si Pon. Karon ramat. Ayaw, umita naman. Cook ni ba nga nagapila-pas bugnaw na. Giabre cook gi. Namas yun yung bahaw ba? Nami din ni mabahaw. Puwan ni nga mong biko guys kaya ang ibot ang kinugay. Tinungkay di ay. Simig ko ni nang abinaw ni. Butsoy. Sakit yung pangalan. Nangka. Murang matok bao. Murang. Simig ko nang gansay ibutang. Kinugay, wala miyas mais. Karang nabukpay, gila mo din. Di mo ni makaning buhok kay makatuka man ni. Mo din nagdungag si Jai dyan kaya pilag buhok kay pakaon di kapi. Imnon ang gundo. Imnon na magod. Ang katuka ko nun. Namayas kan guys mais. Mingkoy, kambali kag mais, medyo makamukha kag mais ha. Limata na siya. Nawal, ang bitaw ko di kamukhaon. Ba, ang limata na noon. Mingkoy. Itong dito kaya ginkaw. Karon laman may nag-celebrate sa kwan guys, painungod sa kanang kalag-kalag kay karon man nagamang schedule, karon man nagkanang among ang tingduaw, kay mo to nga ilamang gibay schedule. Diya mao na nagpainungod ko kananay biko. Diya mo ra ni gamo ang vlog karong adlaw guys, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Diya makita-kita na puta sa sunod namong vlog. Bye-bye. God bless ninyong tanan, amping mo for me. Bye-bye.